Ay, thank you Lord. Hapit na gid ko nakaabot. Muna nagbaklay ko. Kanito mga isa po din ka kilometro akong gibaklayan. Padulong dire sa ilang papa. Muna na ilang balay. Na ayo palita kong tinapa. Namay mong balya. Palita ko. Ang palit ko tinapa. May hapon pa. Ay, pasti lang ikaw madililing. Wala kaila si Papa nako. Isa nagisakyan ni mo. Kuan ban dito ra po tamas crossing simbahan. Ako ra isa gilapos. Kay ang class nga pasahero Santo Niño ra ni naog. Ako ra manilapos. Salamat kay abot ay ka. Wala nabughat ko. Ha? Ubag ako nga ani naan pa. Anhin ako ang PBM de susing. Nya. Hindi sinan ko niya. Nya si Mama. Tuwa nagbakiro kabaw. Abot ako dire sa agusan. Anak ko Papa o. Nara ko handom nga. Love you pa. Nara ko handom nga pa. Kuan ka asa kang pasugat. Na. Ampun ko mga bata. Naniguro jud kog sakay sa Bansos alas 2 larga gyud. Puno. Alas 4 pa ko pa alas 3 ko naglungag. Dito sa Quezon. Puntian ra. May kay honong. Alas 4 ko gikan pero nakasakay ko alas 6 kapen hapit na alas 7. May kay nakahonong da. Oh, hunong adlaw naman. Di honong gabi Di mo hunog gabi kay mahadlok. Abot na gyud ko diri sa agusan karon pa jud taon. Pati nun manang mga tao ng punsan yun. Pulis ng mga tulisan. Nag-vlog ko pa. Pagkaon na to. Mga on pa. Bye. Nana ko Papa Lugaw na ko pagkaon. Lugaw? Ang litid. Nay sabana dire kay maglaga tag sabana. Dagano. Sabana og kan lagaon imo namon nimo pawa man na sa lipong-lipong og katong kaning mangga. Di po na ipita po ko. Gani o na ipawa og katuta tong kulabo pa. Tambal sa kuan lipong-lipong kulabo, limonsito, ug luya. Moy atong lagaon. Ani kay ko karon nga. Murali og napangipon ako ang kanggit sus. Naalagi hapon? Ingon ko anak, kanggit lagi. Napaghapon karon? Okay, nawawala ron kay di mo ko maluwa og pan di ko mo paspas ni surya. Bye-bye. Thank you for watching. Mao ni diri ang view nila Wala blab ko Lapag yung mga balon Ha? Wala ko blab.